mo to na mo ikaw nagtuo na kayo dawat kay Jesus kay tanan katungod sa Dios nga mga anak niya no. So kung kita mga anak na taniya, so ang ayan nga ang matag-usa ka nato bitaw nga magkuan bitaw ta sa magbinasigay no, kay dili sa tanang panahon kita dasig ta no. Labaw na ako dili sa tanang panahon makita mo ko ninyo murag balipayon outside, pero dili sa tanang panahon madasigon ko no, makainom jud ko muna nga. Inana ka importante bitaw ang pakibitaw pakig-fellowship sa atong isig ka mga young people or sa mga isig ka magtuon nato nga muna. Inana ka importante ang pagsimba bitaw, pagsimba, pag-attend og fellowship, prayer meeting, kay pinaagi bitaw anak kay ang madasig ta no, madasig ta sa matag-usa nato nga makabati ta sa ilang testimony, makabati ta kung unsa ka maayo ang Ginoo sa ila no. So pinaagi ana ako mismo makainom jud ko nga pinaagi ana bitaw nga ilang mga testimony, ma-bless jud ko mo jud na akong apason na sa mga camp, sa mga fellowship inana mo jud na akong apason bitaw kay gusto ko mamati kung giunsa bitaw giunsa bitaw ka pagkamaayo sa Ginoo sa ilang kinabuhi nya. Tungod po sa ila bitaw nga mga na-encounter like makaingon ta sa atong kaugalingon wala uy dako man ni kay akong problema, pero pag mabatian na to ang problema sa uban na to mga kaubanan makaingon ta nga hala uy wala man dahil katupong sa iyaha lagi na ana ba. So at least kanang pinaagi na ana ma-encourage bitaw ka, madasig ka nga magpadayon gyapon no, kay bisan sa inana nga sitwasyon like muna nga kinahanglan jud nato ang matag-usa no nga ingon nga Kristohanon encourage one another jud kay dili sa tanang panahon madasigon ang matag-usa no. Nay uban ngay usahay maluya ta, ako maluya ta, so muna nga need nato